man ay magikalagutan. Kinsa ba? Atong ni, engineer. Kaya, doktor ba yun? Sipag di manangid. Way puangon, way pabatang pabansa. Uy, naunsa ka, pastor? Imong agawn, imong mapanangiro nimo? Baya, no? Kahilas, baya tao nimo. O sa hilas, natunan mo ganawa kung mulakaw ka manangid juga. Hilas na. Gani kay agawn, og sisir ang imong sulugoon. Una sisir mang imong amo, natural, nga di na lang siya mananghid nimo. Naunsa, baya taong ka, pastor. Ay, ni mo silin. Abi ni mo silin. Ang gusto gila na, bisag ko, agawan pa ka, manangid juga. Pra, di ta mabaw pangita. Pidawa mo siya good manners and light conductor siya. Mo na gusto. Sus, hilom lang dia, pastor, oy. Huwata na lang to, nga maabot ang atong agawn. Di kumuhat, dire. Oy, oy, Lakaw ko. itan sa ragod, walang mangita tong atong agawn nimo. Oh, mangita siya. Ina nga nangitas ko. Hikayo pa na ako. Sus! Ikaw dito story nga. Umang ko ni Jerry Park, di ba? Maay ko rin ila pagka nakabihon na din mo takarat ko din. Na, diri ko kay patawag mo ko ni Drika ba? Iya ko subuo ba hatod sa mga retrato? Ah, di ay. Oo. Basta ka kung tawag mo sa Jerry Park. Sige. Uy! Tuyo! Puisyo! Kumusta yung mong kaspa? Ayaw na? Uy, ikaw ba na ba? Ani alagi ko kay suguon ko ni diri ka papada sa picture ngadto sa Mindanao. Aron madali pag-abot sa iyang inahan dito sa Mindanao. Tuyo naman lagi ka tuyo. Hey Drex! Ay, basta. Suguon mag ako nimo ka sa pada sa mga retrato ngadto sa imong nanay ug tatay. Usat man ko ni nanay og tatay para idungan ining mga litrato. Pwede ka kasawat. Wala pa, kabalo bitaw ko asa ka manawag. Ato ka tiyo tawag ha. Wala gi. Nay, mas mayo ay. Ipadana na ninyo, bonik abot. Ako ipakonspire, patawag ito, ha? Di mo sugot sa ano na. Oh! Ano ma'am sugot din sa may nana? Di lagi ka mo sugot kay di lang siya gusto ni mamisita diri ka. Kay mga bubuho to. Hindi, oy! Tinud-on yun tanim projeka. Ingnay mong amo, si Engineer Umang, nga kung tinuod siyang mutabang, kinanglan mutabang yun siya. Kay kung mahumani, mabulahan ta. Apil na ka nga iyang bata-bata. Unya dong, inikahuman niya aning projeka, inikahuman sa among kadaugan, imbitado ka sa among kasal ni Clarita ni Susan. Kaninta na. Nindot mo lang. Nindot mo. Ikaw, Geneva! Ato dyan ang labang ano, no? Murkusita ko ito, ha? Oh, magbuot ka. Ang muntong kauban. O yung kauban mo, doon na nagkikinapikan? Oh, natural kay. Karon pa magkukita ni mo. Ano? Eh, kung kakailangan ako. O kailan lagi ko ni mo. Di na mo, oy! Kuala mo! Sukway lang mo! Away yung kikinapikan! Ayaw mag-away. Kami lang diri ka may magsabot. Kami diri ka magkontakay na lang. Pero may away ba? Drex? Paruhan na ninyo, ha?
Ini. Mao ni ang kanhi nga linaw sa lapirong. Dako kayo no? Kani? Oo, Kadako ani? Mapuno ka ninyo. Uy, ngano kung dili? correct. Wa ka bang hibaw? Nga bang giitan may mga engineer? Correct, mga maayong laki ming engineer. So, why imposible nga dili ni namo mahuman ang maong proyekto? Mao jud. Unya, inyo dyan ipunon sa tubig. Natural nga punon yun ni namo sa tubig kini maong lapirong. Kay unsaon namo pagkaasawa ni Inday Clarita og ni Susan kung di ni namo mapuno? Mao na piyo. Mao na hinungdan nga amo ginang puno ng tubig diha. Kay mao na kondisyon sa amoa nga kung mapuno lang na namong lapirong sa tubig, ihatang na ni Mr. Neri si Inday Clarita o si Susan. Tuton nyo. Ulang, ata na, ato ta sunahan kay tuwa ditong kinalawman. Ay pa, para makita gyud na ato ang Mao ni din ang labita ang kinalawman o kinadak-an pagumbahin sa lapirong. Dako ba lang? Kung tanaw ni mo. Di ko katuwa na. So hindi ka magkatuo, di ka magkatuo na mo. That is part do, igam. Nga mga maayong ming laki nga mga engineer, bisag asa mi lampos gid ang project. Tanawa lang ang resulta do. Tanawa lang niya. Tagalog na tubig ang mapuno diri sa litulog. Sakto ra sad sa among estimate ni Frank. Nya, ang mga materyales ani sa pagpasuyop sa tubig. Diya na. Ang mga materyales amo nang gi-order. Pero onya na namo ipa-deliver, inighuman na namo sa survey ug mga papilis. Amo pang pakig-istoryahan ang tag-iyas mga yuta nga malagbasan maagian sa tubo. Oh, inahanglan man jud na. Sa amo ra bang nasayran, ang mga tag-iya sa yuta nga amo ang nang paliton ni pamahal sa presyo. Sa pagsayod nila nga diha na mo ipaagi ang mga tubo. Kung muli dito sila, isimang nyo sa lain nagyanan. Aw, anha gyud na magagi. Why sa tadi redo? Sige, kapoy sa ko. Murag di na kayo kagwantag kinungasay na. Asam nito spiyo. Sige ito. Sibat na. Dali man to kay. Padali ko na siya gaon. Bida ginispiyo. Ginispiyo, naliwat gini siyang agaon. Liguyan kay tanan. Ako, dinay ko kumutuwa tong Engineer Umang. Kaya ingon siya, mutabang siya. Pero iya na matabata, gipare. Ingon siya, tanaw ko na siya, pero asa maron. Basta pug ko, di kumutuwa to niya. Nag-ayo lang istorya, ingon mutabang. Unya, wa di ito. Sige lang panghambog. Di natangay mutuwa tong tahanan. Mailan tos, permiro. Dadapag donut diri. Nga karon, asa man donut? Na-donut na noon. Kita na lang yun may mga tos luway, oy. Di na ta mag-agad ato niya. Nga do, sa may atong bawon no nanay do, balik tos luway. Aw, di lang sa ta magbaon kay wa pa man tay kwarta. May pa siguro ugma lang ta mga to balik kaya. Ako atong huwaman tong L3 sa akong amigo. Nga katos Clarita, wa para ba to nimo mga istoryang mayo? O sa do. Sige lang. Mga tuloy natin ng Mr. Neri at tutong klaruhon kay ato to siguro on si Inday do si Susan kay mawara ba gito akong lipangan do tibok na kinabuhi.
Mao ra bagid ako ipangandos tibok na kinabuhi. Oh, natural. Iniguman at luway balik dayon ta. Kana. Abi ni Mudo. Adtong usang Domingo ba? Gidamgo kong susan. Hmm? Nang luod kuno siya nako. Unsa man kuno yang gipangluoran do? Nang luod kuno do nga wa nako hagki. May siguro kay mo hawak do. Tamis siguro kay kag hinawkan. Mao lingawon ko si Inday Susa nimo. Tamis kayo. Tamis pa ning atong giinom. Ikaw do. Wa kadamguang Clarita. Idamgo ko do ay. Tanto na kung si hunaw na ni Inday Clarita do, idamgo ang taon ko. Sa may mong damgo. Anin siya do. Usa ka gabi ko nana sa akong damgo. Mm. Nangarana ko niya. Nya, gitsahan ko buwak. Nga. Surdang ka ang. Wala ko matuya do. Sa ko radam ko. Adam go ra sad nun to. Parihara ta. Damgo ra puro. May balita ko nimo. Unsa man? Si Engineer Igham ug si Engineer Pahak nagsurvey sa Lapirong ug nagdaag laing tawo. Mo ba? Kanya, engineer usab. Ambot lang atong tawhana. Malagmit, engineer sad to. Ayaw lag sulti si Susan ha. Ako rin mo sulti niya. Oday. Ug gikan karon Arnold. Magsigi kag paniid nila ha. I-report nimo na ako kung unsay kalambuan sa ilang mga kalihukan. Oday. Apply ko na siya trabaho sa syudad. Ipangayuan mo gani complete eh. Mo ba? Mayo noon. Sa akong salitawahan ako, tapulan kay mingitag trabaho. Nga doon naman tayo siya gamay grado. Murag nag-uol ra ba to pag-ayo? Tungod sa nahibaw-an niyang balita, nagisugdan naglihok nila ni Engineer Pahak ug Engineer Igham ang pagpatrabaho dito sa Lapirong. Pero mag-uol man siya. Nga bisag way katumanan ng ilang gitinguha ni Engineer Pahak ug ni Engineer Igham, wa man lang gihapoy kasiguruan ang iyang pagpanimpad ni Inday. Misamot siya ng kalagot ni Noy Gaspar. Ngayang nahibaw-an, nga tinuuron gyud ang pagtrabaho. Wa gid siya mahimo ana. Abi ni Munoy, pertigyong hadlok ka ni Susan. O natural mahadlok gid siya. Kaya di man siya makadawat kasi Engineer Pahak may mahimo niyang bana. Mao gyud. Angay gid siya mahatlok. Kaya dili man sila angay ipari si Engineer Pahak. Bitaw, arang-arang na lang si Engineer Igham o si Inday. Arang-arang pa silang parison. Yan sa Inday. O yun siya nga pari sila si Engineer Igham. Supa kayo si Inday. Kaya magit siya mahigugma ni Engineer Igham. Pero murag wa siya mahadlok. Kaya nagsige man na to siya katawa. Di mo gid siya makatuo na mahimo sa mga engineer ang pagpuno sa tubig sa Lapirong. Dagan na bang niingon noy? Na mahimo gid ko na nila. Tingali. Basta, mingon si Inday, naligid ko na nila mahimo. Ang ginuor gid ko na makahimo niya na. Selen! Selen! Oh, pastor, nana malagi ka.
bitaw. Utong, kining unsa ba sudan to diha? Atong sudan ron, munggos, sinubakan sa tiil sa baka, nasa kalderitang kanding. Kining unsa ba? Nasa tay hamonada, una kinilong tangigi. Dili. Pagsuka di ka gutom ko. Una agsuka ko ang kining kalderita sa hamonada. Uy! Kasyo, sugutan mo, pastor. Ang ato rang sudanon, munggos ra. Pero kanang hamonada o kanang kinilang tangigi, alang na sa mga engineer. Tasan. Kita na mga dili engineer, dili ta kagaw ng kuan hamonada daw kinang kaleritas. Ila lagi na. Sus kamaibang pangsabanan nila oy. Hilom na lang. Dili ta magbuot. Awan sa man, pastor. Sukaran di kag munggos, mintras init pa to. Ay na lang, Jocelyn! Mudungan ko nila! Uy! Nga nagmulungan makan nagkaon. Naturom to sila kabuok. Sakti ko! Kimsukan ko kako! Si Gaspar, kaniyod to na? Oo, kakaon to gamay. Tuwa ay, ikaw na. Murong gikitugnaw. Oo na yung dawat lang sa kadaugan. Pero sa kapatiyasan dili. O kong kasabot kung kinsa iyang kalagutan. Nakahuna-huna man ka siya nga mo trabaho. Maunay iyang angay hunahuna-on. Dili ang kapakyasan. Kaya wa siya makuha na. Ikaw, Noy. Unsa may gibati ni mo ron? Hinuktok man lagi ka. Unsa ka dyan, Margie? Wala ka mabalaka. Nga maadto si Inday ni Engineer Igham. Wala ka mag-uul. Sabi at taon ka, Margie. Ano mabalaka man ko? Wa man ko'y katungod ni Inday. Wa lagi. Pero nahibaw man ko nga doon na kay pagbati ni Inday. Limod pa dyan. Bisa nahibaw gid ko. Basta kay nahibaw gid ko. Ikaw layo to ni. Paminaw ha. Kinahanglan himuon ni nato dayon. Na kinahanglan may inisyal nga 20 ka tao. Mama? Karon dayon? Unya sa sunod semana. Kay magsugo na sila buhat ug lungag nga kabutangan sa tubo gikan sa luway. 20 na katawo to ni. Nga astang tubig sa lusanan na doon to sa lapirong. Inisyal pa lang na, pastor. Kaya wa pa may mahuman og survey. Nya pamayran pa to na mo mga tao ang tag-iya sa yuta nga magian sa tubo. Onya, unsa magong buhaton karon to ni? Ikaw akong tugyanan sa pagpanguhaan ng mga tao nga akong gikinahanglan. Unya minimum ang sweldo. Ariklado ato ni.
Unya, ayaw na pagsiglakaw ha. Kaya panghigusga na mo ang trabaho. Magsige na ko pangita niya nimo. O, di na ko malagaw eh. Naano ka nun ay? Mag-inabti ka, pastor ha. Inaptik? May inaptik ko. Pero, Kung sabay pero, naluya ka dato niya ay. Labi nagkimita pa kanog munggos. Muna taglalig bahay kanunay. sa munggos, kato din kaliritang kanding, o kato hamonada, wala ka kao na to. Bas, wako kaon na to ay. Munggos kong kaon. Nakunoy, kasubag ka kanong tiil. Kanya, buha di ay. Maulang ok-ok. Doon naman to yung kaliritang kanding, o hamonada. Wawan mo kaon sa engineer Pahak o sa engineer Umang, wala ka kao na to. Wag yun. Wa, Jud. Makabito nangita ko ni mo gahapon kay wala ko mahurot ang ano kang kinilaw. Masumbag ka, yun ako Jocelyn ba? Jocelyn! Ano lang, ako na lang. Jocelyn! Kini. Jocelyn! Ay, ano. Marika! Oh, nga no, sir? Di ba daghan man kayo sobra sudan gihapon? Oh, daghan bitaw. Nakisa may kakaon. Si James. Daghan man to! Di man to mahurot ni James. Ako man gihatag sa iro ang nahibilin, sir. Kay mapanos unya. Unya, pagkagabi ini ay, unsa may gisudanan ni pastor? Oh, to pa man to'y munggos nga nahibilin. Hala! Bistik ka na ko, Jocelyn. Oy pastor, asa man ka? Talagsaon ra gid ang ilang abilidad, Susan. Nga mahimo nilang ilang katuyuan sa pagpabalik og puno sa tubig sa lapirong. Kanya ako log ibutang nato nga swerte kong sila. Uyon ka lang nga mga saon ka nisra. Di ko uyon nga mahimo ko niyang asawa. Kay wa ko mahigugma niya. Apan kun mahitabo man gani na. Mahimong maangkon ko niya nga way pagbati. Uyon ka lang di ay sa kagustuhan ni Papa. Mauyon ko. Bisan magdugong akong kasing-kasing. Tungod og alang ni Papa. Apan bisan pa, di gud ko mutuo nga makahimo sila ni ana. Ug mangita ko pagi aron sila masanta. Kunyon saan man nimo? Mangita pa ko ana sa mga pamaagi. Apan di jud ko muhunong sa pagpangita. Mahintag din na mahita ko. Nahadlok ka kay nagtuo manggod ka nga mahimo na nila. Bisag wa ko magtuoy day. Nahadlok ko. Day, nga si Margie. Padayon na. Dali. Dali ko ninyo. Dali lingkod, may kay ni aka. Moy atong hisgutan, Marge. Kining ikadlukan pag-ayo ni Susan. Ang tinguha ni Engineer Pahak og Frank nga punon sa tubig ang lapirong. Mausad ba na akong tuyo ninyo, Inday? Kaya nga ako sa mga maguwang, gibati sa kabalaka. Mao ba, Margie? O, bitaw. Da, tiyaw mo na Inday. Hasta sa day sila si Fermin ug si Gaspar. Nabalaka sad. Nagtugi day sila nga mahimo na nila ni Engineer Igam ug ni Pahak. Aw. Ilasag ng pangagpasusan. Hambot lang. Kung kinsang hunahuna ang makatukma sa ilang pagtuo ni Engineer Frank ug Engineer Pahak. Ma'am, itawag ka sa papa ninyo. Marge, excuse ah. Marge, unsa na may gikasulti ni Fermin mahitungod sa kalihukan ni Frank ug ni Engineer Pahak? Gibadlong niya si May Gaspar, gitambagan. Kay
Mura magnahadlok si Noy Gaspar nga gisugdan na ang pagpatubig. Kunya, kinsa may gikasukan ni Gaspar? Mo nagipangutana ni Noy Fermin ni Noy Gaspar. Kay hilabihan man yung hadlokan ni Noy Gaspar, pero wa mahimutang. Nagbinata sa si Gaspar. Mao kayo. Maghilom na lang si Gaspar. Total, kung mahimo nila ni Frank ang ilang gitinguha, naibaw na sila nga di na ko magminyo.